Mao ni ako ipapakita ninyo ang among pinaka-unique na kwarto. Pobre ra ba yagid mi guys, pero at least happy life raman good mi good, simply life lang ba. Kani gipasaon Jean. Simply life ni raman good mi good. Dira ko anak ko ni graduate. Aray. Nya napaki-usa ka anak nga pinakagwapa na kong anak ka. Si Lourdes. Asa mo ay Jean? Picture. Pag-graduate ni mo. Mo ni nana naabot na yung picture. Asa po kadudong di patanawa ko. Batin man mo nga nang. Okay ra na yung nganong bat. Way bati sa inyo tanan puro mo gwapo. Mo ni akong lalaking anak. Nana mo card. Patanaw ko sa picture bi. Mo ni ako pinaka-special na lalaki murag naog Muslim mo. Liwat na ako no si Dudong. Yun niya ang akong bunso mo ni ang akong bunso nga luuran. Paras kitang Akong bunso nga luuran asa liwat. Asa siya naliwat day? Tarong nga ay gadi makita. Pakita lang kagwapa. Kay gwapa ang gwapa. So ako isyang si Atir gid ang wala diri. Tigbani. Okay ra nay pa picture ra sa What's up guys? Mao ni ako mga anak ko. Kini what's up ako ra edit di kadit ni. Bakam. Bakam lagi. Mga anak kana kini si Grace. Ni graduate ni 2018, ni graduate siya cum laude. Kini naman na summa cum laude ni. Kini si Lourdes. Ang wala nila diri lang ate. Kuwara ko itong graduate ni ate nung kinder. Grabe sad ko. Uy. Kini siya si Dodong. Ni-graduate siya last month. Nya kini akong bunso. Mo ni akong bunso. Mo ni ang akong katas sa pag-graduate. Ay, katas sa pag-abroad. Bisan wala ko ipon. Pero nakita na ko nag-graduate sila og high school no? Senior high. Senior high. I-state sa dry. College, senior high. College. Graduate college. Ayun na Cum laude. Ayun na na college ra. Kini siya ni graduate po. Senior high. Senior high. Ni graduate og senior high. Ni graduate senior high. Pero kani siya, nag-school ni siya karon og nurse. Next year, mutaod ko ani sa kap-kap. Ay, Cap and pin. Cap and pin. This one in Tulisan. Mapatay yung Dudong. Si Dudong mura jug naong og kanang Muslim ba kana bitong obispo. Asa na liwat? Asay liwat nako. Si Jin lahi-lagi kag naong diri Jin. Lagi lahi kag naong diha. So maon nay akong katas sa akong pag-abroad. Bahalag ang akong balay is ingon ana at least. Gianay na ginagong gianay na siya Jin. Kaluoy pa sa tong balay. Gianay. At least asa si ate ni mo Jin? Diri wala lagi. Dara. Asa? Card din na mo. Mo lagi pero kuha si ate ni mo bi butang na to diri bi luoy pud. Uy. Dudis iko uy. Ko uy. Dino. Graduate man to siya. Ay, bugal-bugal naman yung mama kasi Dili si apil diri laing kayo. ayun na lang jud ko ano jud mo lain jud na sa ating bani nimo. Mao na. Pero ang akong bana dira kong bana pakita. Dira kong bana pag-graduate sa akong anak nga cum laude sa San Jose. Mao na akong bana. Mao na si Chris. Giputos gitaw na nila ilang papa. So, ayaw mo katingala nga naiwain diya. Mao na katas sa akong pag-abroad. Katas sa pag-abroad. Mao na mga guys ha, akong mga anak, pang usawa diha kay tuwampod siya sa Dubai. 5 na sila tanan, ang panganay nako wala diha.
Kay wala man siya kuan, na siya picture pero kuwapo to sa atin ninyo eh. Nasa picture pero wala siya ka-graduate og high school din no. Si ate nimo kay nagminyo. Nagminyo og sayo. So mga guys, mao nang ako ang katas sa pag-abroad nako sa pagkatiinti na kog 10 years. Kini si bunso makaluloy kay wala ginay mama pag-graduate niya. Nidako nga wala ko. Pero ang pangutana asa iliwat nako. Mo ni si Grace. Ang akong anak nga pinakamaldita sa tanan. Pinakagwapa. Kinsa pinakagwapa nila? 1 2 3. Kinsa pinakagwapa? Wala ko kabalog kinsa pinakagwapa eh.